let us move towards the future. And the future is the development and progress of Digos City. Makaigsunan ko, kini nga project, tinuod, pwede ra jud nago ning himuong representation. Pwede ra nago ning himuong traveling. Because as what Attorney Nicolo had said, this is part of my discretionary fund. But I opted to apportion this to one of the most important projects in Digos City, and that is infrastructure project to address during rainy times flooding, and also to improve Digos physically para mahimo ta nga maghulagway na syudad. Gusto ko mo kumpita sa mga component cities like Tagum, like Panabo, like Igacos, like Mati. Gani, di ko gusto nga mahimo lang tang ikatulog sa diri sa Region 11. I want to compete with Tagum. Daghan kayo og negosyo, daghan kayong mga kahigayunan, mga opportunities. Ngayon pwede man natong mabutang diri ang mga kahigayunan. Buhaton lang nato ang mga batakang kinahanglan natong sugdan. Sama karon niani atong widening of with drainage system and pathway. Kining kwarta ha, 2019 nga kwarta. Wala pa ilabot ang atuang gi-program sa 2020. In 2019, when I assumed office, the annual budget in 2019 was already more than half of that budget was already utilized and spent by the previous administration. And yet, we were able to launch the programs and services that we pledged, we committed to the people of Digos when we were campaigning from October to April to May. Nagingon mi sa katawhan sa siyudad sa Digos, amo silang gisultihan kung himuon mininyo nga sulugoon mga public servants diri. Ang una nga mong buhaton, maghimo mig nindot na social services. And it did happen. And it will continue to be implemented hangtod mahuman ang amuang termino o hangtod tagaan mininyo ikaduha ba o ikatulog nga termino para mga lagad ni sa inyo ha. Ang mga barangay diri, kumuhangyo sa buwa pagkaugma kung wala lay gamit ang heavy equipments, ako dayon ng aksyonan. Sugdan dayon ako na ang trabaho kay dili ko gustong maglangan. Lumalabay rabi ata diri. Oh, kubalo. Ugma basig mamatay. May lang samtang buhi ta. Natay mabuhat mga dito ko gustong maglangan. Kinaiya jud ako ni. Ug naay muduol nako ug pwede na kong buhaton. Diha dayon buhaton jud ako na. Mao na ang trademark nako sa mga serbisyo nga inyuhang mapaabot gikan sa atuang syudad sa Digos.